Firm. Bird's nest na siya, bird's nest. Nadako. Nay mo palit na nagpaybalig, baligya na. Ay gamay 200. May gamay 200 na. May gamay 200 nya kani. Welcome plant, welcome plant 150. Kani 150. It's red lips. Welcome plant. Red lips na siya. Guys, Red lips 50. Kadtupon kanang kaladium. Kaladium. O dere, green allocation kani. Green allocation. Siya. Green allocation ito na naong sa Si alopecia. green. Ito man dati. Padyang. Padyang green. Badyang na green. Kani mga pink o kaladium. Pink. Kaladium. Kaladium. Ay puti. Kani for every week. Kani. Kani puti na kaladium. Puti. Pili lang mo. Pili lang ako. Ano ko gwapa ko laki sa picture. Na. Pakai na oh. Gula. Kalatia. Kalatia kani. Pero ang dira kalatiya. Oh, dapat bayana. Pili lang mo bayana. Like ko na. Bayana, like ko na. Prayer plant. Prayer plant, syngonium. Nya, kaladium na siya, mga kaladium na siya. Ako ka snake plant, ito ko ng green pin. Nya, kani. Ang gyapon ni pamilya, gyapon sa lokasya na siya. Sup, manangap. Kani, adlaw ni ma. Daw ni mo ni. Nya, kani, Kani moonlight. moonlight. Snake plant, snake tree. 3. Next, Kani, alocasia. alopecia. Snake plant. Mga snake plant. Ito mo. Dagko na kaayo ang among Tambal. sensation. Oh, sige. Pero, Daghang tagwapa nga mga bulag, guys. Yuka plant, nami yuka plant. dito ni 1,000 dala ka. Baligya ko na 1,000. Guys, yuka plant 1,000. Dala kaang. Oh, ano yung Picos 1,500? Picos plant. Picos. Pwede rin. Tara, picos. 1,500. 1,500 daw kay dako na diri kaayo. Nice na. Siya. Oh, kana oh. Kita pa ta og bulak nga daghan apa diri na orchids, na tanan. Ad na baligya diri. Nasad mi tabako. Tabako. Tabako, nara tabako. Pure ni siya, pure nga tabako. Ano po, ingat, 700 dala ka. May mo palitan na may ako palitan. Baligyan ako ng 700. Unsa man ni nga bulak ning naa diri? Oh, yan po, ba't yan? Badyang 700 dala kaang. Na,
Nindot ni, nindot. Dala kaang ni siya. Badyang mo ni siya. Badyang. Kaluwi sa motor. Guys, meet rabbit. Namayat naman siya, namayat. Rossi, Zandro. Asa day mong kauban? Asa mong kauban? Ikaw lagi isa. Bye-bye.